Sa ngalan samahan o sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong hari, si Senyor Santo Niño, kasayang ngalan kita magkatigong isip usa ka pamilya sa Ginoo. Ang iyang pagpanalipod maanaa unta kaninyo. Mga igsuon, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata, atong ipasindunggan diya sa imahen ni Senyor Santo Niño, nagidala sa atong katigulangan sa unang makatuigan dinhi ning atong kapupudan, agi timaan sa iyang Dios tong panalipod ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diya sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagpasupilon kita sa atong amahan sa langit. Nagakumpisal ako sa Dios kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako yamot so nahuna sa pulong sa pagbuhat sa kinalang buhaton kaya akong dakong sala usan nga mo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa atong mga anghel mas o kanyang may igsuon aron ninyo kong yampos Ginoo nato. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon ang atong mga sala. Dahil unta kita niya nga tos kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. Yung Diyos, amahan nga anaa sa mga langit, ilon unta namo nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos iyang kinaiyang tawhanon, ug simbahon unta namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuang magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gigharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ket Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod pa rin. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, tapos sila makakaon didto sa silo. Nitindog si Ana. Si Eli ang pari naglingkod dool sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labing guula ni Ana ug nagampo siya sa Ginoo. Og naghilak pag-ayo. Nanaad siya og miingon, O Ginoo nga labing gamhanan, kung tagdon mo ang kasubo sa imong sulugoon, ug hinumduman mo ako ug hatagan mo akong anak nga lalaki, ihalad ko siya kanimo aron mag-alagad siya kanimo sa tibok niyang kinabuhi, ug dili ko gayud siya patupihan. Ug samtang siya nagampo sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang baba ni Ana. Nagampo si Ana sa hilom. Ang mga ngabi lamang niya nagkibot-kibot, ug wala mabati ang iyang tingog. Busa nagtuo si Eli nga hubog si Ana, ug giingnan niya siya. Kanusa ka man huwasi sa imong kahubog? Ayaw na pag-inom. Apan si Ana mitubag, dili ako hubog, apan may gikagulan ako pag-ayo. Wala ako makainom og bino o isog nga ilimnon, kundili nakigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kaguol. Ayaw isipa nga daotang babae ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka ug kasubo. Unya mitubag si Eli, ayaw na kaguol, hatagan kaunta sa Dios sa Israel sa imong gihangyo kaniya. Og miingon siya, hinaot nga kahimutan mo kining imong sulugoon. Unya milakaw si Ana og mikaon, og wala na siya magsubo. Unya mibangon sila sayo sa buntag og misimba sa Ginoo. Og namauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakighilawas si Elkana kang Ana og ang Ginoo naluoy kang Ana. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanamkon siya og nanganak og lalaki, og ginganlan niyag Samuel. Kay kining bataa, iya mang gipangayo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mga kong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga kong manunubos. Nalipay diha sa Ginoo, nga akong kung kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, ang akong gahong gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway, nalipay
sa akong kadaugan. Kasing-kasing nalipay ang mga panasagamhanan ng abali, samtang ang mahuyang nagabakusog-kusog. Ang mga busog nagpasulupan, samtang ang mga gutom na buhon sa inagaw. Ang landay nga sawa, nanganak o pito ka anak, samtang ang inahan sa daghan nangamingaw. Akong kasing-kasing nalipay Diyos sa ang Ginoo nga patay ug nagahatag sa kinabuhi, nagabanlod singad ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato, siya nagahimo pagpaubos ug siya usab ang nagabayan. Iyang gibangon ng hangul gikan sa abog, gikan sa basurahan iyang gisang kabus, aron pagpalingkod kanila uban sa mga hamili, o paghimog may mayaong trono sa ilang kabiling. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong malulubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudluan, kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya, may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo?
Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo, unya misinggit og kusog ang yawa og migula. Hilabihang kahibulong sa mga tawo, nagpangutan anay sila. Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana, adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa, ang balita mahitungod kang Jesus, daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo, mga lingkod palayo. Pit Senyor. Sangpit kininyor gikan sa imong pamilya atol sa ikaunong kaadlaw sa among pangandam ayon lang sa imong kapistahan. Ug akaw adlaw sigon sa tema sa selebrasyon may suon atong sabton. Unsang tema? In Santo Niño, we are one. Pagsuon, duha ka kaalam, duha ka pagtulunan ang atong tutukan ni maong tema. Ang una, we are one. Usa kita ka pamilya sa Dios. Usa atong panglantaw alang sa usa ka katawhan nga tinuod nga malipayon, gawasnon o mahigugmaon may suon. Usa o managsama ang atong panabot. Nakinahanglan kita nga magsuod pag-ayo, magsinabtanay, maghiusa diha sa pagtinabangay. Ug ang atong lihok usara isalig ang tanan sa Dios, mga igsoon. Busa mapunta ta sa ikaduha nga pagtulunan nga tututukan. In Santo Niño. Unsay sumpay, we are one. May igsoon, aron matuman, aron madaogon itong palingkamot, aron mabungahon atong mga kahago na mahimog yung kitang usa atong isandig tanan ni Jesus. Pero sa atong selebrasyon kalmisuon, atong gitutukan ang usa ka aspekto ni Jesus. Siya bata. Batang gamay. Kung sa ito masabta na misuon, primero, tao siya. Nakikuban nato makatao. Ikaduha, tao nga magsasala, tao nga mahuyang sama sa bata misuon. Atong kutluon misuon ang mensahe sa pagpaubos o ang obedience. Aron ang atong damgo na mahimo kita usa ka katilingban sa Dios, katinuod nga malinawon, malipayon, magkabot, maisuon. Ato ginutukan si Jesus ang bata. Diha sa bata maisuon, imo mabati ang usa ka talagsaong kusog. Mura bitaw ka gipatubalani. Bisag unsa kagamhanan o halangdon atubangan sa bata, malumoy ka ng tawhana. Kabantay mo? So pa ang tanang tao, komportable kay sa bata. Lahi sa ito pagkituban sa mga hamtong. Sa mga hamtong, no? Mauwa ko na ito. Mahadlok ta. Pero mga bata, uy, kadali ni mo duolo, no? Kadali ni mo nga kusion ang aping, no? So, kusi ang aping sa mama, oh.
Di ba? Tilaw yun ka. See? So, naay attractiveness ang bata may suot. Nga naman, tuod kay, kita ko nakaagi sa pagkabata, nakasabot sa kahimtang sa bata, ang bata huyang kayo. Gani ang bata mudako, mutubo, kay klaro naman sa iyang kahimtang nga, tabangi ko, kuyugi ko, panalipdi ko, kay kung niyo ko pasagdan, pildig ko, sigurado. See? Unya sa itong kasing-kasing na ay luna na kita daling maluoy basta sangpiton may suon. So, masabta na to ang mensahe pinagi sa handom na to sa gitulo ni Jesus sa John 15:1-8. Kung sa'yo gisulti, I am the vine and you are your branches. Ako ang punuan, kamo, ako mga sanga. May suon. Kung ang punuan mangga, ang sanga, sigurado ka na mangga. Ang salingsing, mangga gihapon. Ang bunga, mangga gihapon. Nga naman, tuod kay ang sanga, pilit kayo sa punuan. Sa panahon nga ang sanga musiak, mubiya sa punuan, kung sa may tabo sa sanga, malaos. Tinuod, mangga gihapon, pero sugnod na. See? So, sa mensahe may suon, kinalan hugtanon atong pakiusa, dili lamang sa mga sanga, pero nato sa punuan, pilit kita ni Jesus may suon. So, dili ta Jesus Domingo lang, dili ta Jesus tibok kinabuhi, matag segundo may suon. Okay. Kung atong palagpan may suon, makaingon ka nga, Pader, nakaibaw naman may ala ba? Yes, kaibaw ta. Unya, kumusta man? Siko sa imong libawan. Ato ipagi konkreto nga example may suon. Naay masakiton. Nakaibaw ta nga naay ospital. Nakaibaw ta nga naay doktor. Kaibaw ta nga naay tambal. Ang pangutana, naayo na imong masakiton? Wala pa. See? Naay tambal, naay doktor, naay ospital, pero ang masakiton lang ihapon. Nga naman, maayo masakiton. Kay tingali, ang masakiton, wa kay baw nga naay ospital. Sa ito pagkinalan, dadoon siya sa ospital, dadoon siya nga to sa doktor, aron siya matabalan. Okay? Didala na sa doktor. Mayo lang masakiton. Wala pa. Unsa may kuwang. Unsa instruction sa doktor. Huwag matumana. Itagaag tambal. Huwag tumaha. Na ayaw masakiton. Wala. You see? So, may son, ato i-shortcut to. Mga problema sa kalibutan, kay bauta sa solusyon. Laylay lang mga pangaan. Lalayang mga pamaagi, pero ang ending may suon, may lang ka musulti, no? May lang ka buhingalan, pero dilit ni mo tumanon. Pagkutahan, no? Ganun, huwag man ni mo matuman. Okay. Balik ta sa Santo Niño. Tinuod siya nga Diyos, pinahimong tao. O niya itong i-highlight ang iyang pagkabata, aron nga makatuna nato ang iyang palig-ingnan sa pagpaubos. Puwian ang kinaiya sa bata. Gani mingon si Jesus na ang gingharian sa langit para sa mga bata. Ang mga bata nga kay papusanon, moingon ko na, tabangi ko, huyang ko, makasasala ko, dili pwede mag-inusara ko, kuyugig ko. See? Muna ang matuon may suon. No? So, pero atong kumplituhon, nangayo man ka, dawata ang imong gipangayo. Gamita ang imong nadawat. Anak, may suon. Okay? So, taro no, ang pagsabot. Pero, ganong sipit patagyapon. Balik ko sa Santo Niño.
ang bata kinahanglan tabang kanunay. Nganong kanunay man ang pagtabang? Kay kanunay ang panginahanglan. Sa itong bahin may suon, unsa may kanunay itong panginahanglan, ang panabang sa Dios para unsa? Kontra sa kusganon kayo ang kaaway, yawa may suon. Basta nakalimutan na yawa. Yes, nakahibaw ka na, pero di ka kumbinsido nga siya adunay kupot nimo. Sa ito pa, imo lang ipagka-ordinaryo ang lihok sa yawa, ang gahom sa yawa. Diya ta masipyat may suon. Bingon bata ka, musukol ka sa yawa, pildihon itong yawa. Naatay formula unsaon, pero di ka po matumal. Kano man, kaya ang yawa mismo, tungod sa pagkabaray, pildihon ta sa first round gali. O sa itong first round. Magpili ta, unsay maayo, unsay ngilad. Nganong pili o manimo ang ngilad? Hibaw na ka ng ngilad, pero nganong imo mangbuhaton ang ngilad? Lihok ya po na sa yawa. May suon. Apila na nga, masabtan ako ipag-example. Hay may mas bright. Ang unggoy o ang tao. Tao dyan na. Atong testingan. Pili. Usa ka hinog ka saging o 1,000 pesos. Unsay pilion sa saging? Aw. Unsay pilion sa unggoy? Saging yun na. Correct? Unsay pilion sa tao? 1,000 yun na. Okay, klaro ha? Oh, karon matuman na. Musulod ka niyang yawa, pison, muna ang istorya. Yes, good choice, 1,000. Pero 1,000 pesos mo ito pa ka sa karbon, kalayo, sigurado ka na isaging baligya, kabugat sa usa ka bulig, na usa ka hinog, klaro na si mo doon, kana na lang oy, o mutagdo ka. Sa ito pa, ang imong 1,000, useless. Sa ito pa, imong kaalam, nga mas maayo pa 1,000, napildi, dahil mo kang ungkoy po. Muna may soon. So pa atong isurin na itong kaalam, tungkol kay kita nailad sa yawa. Wala may soon. Sa ito pa, kung atong talawon ang lihok sa yawa, kung ali ka sa pamilya, magtiayon, mag-away ang banong asawa. Mga bana, kinsa may mong kontra imong asawa? Asawa, kinsa may mong kontra imong bana? Yes pa rin kay, nag-away may pa rin. Dili oy. Ang kontra ni mo, misis, ang yawa nga nasa imong bana. Sir, ang kontra niyo dili imong asawa, ang yawa nga misud sa imong ang yawa nga misud sa imong asawa. Muna nga, muna mag-away mong duha, kamura yung mga bunog. Pero ang yawa nagkatawa lang, wag yung mapildi. Tiyan mo? Kaluoy, no? Muna may suha ato klaroon nga diin gikan ang problema unsay sinugdan ang yawa. Muna nga, kita na kinag Diyos. Dili ordinaryo nga tao, dili ordinaryo nga tao, human sciences o human disciplines. Ginoo Jud. Muna mo angkot ta nga Lord. Kung imo ko pasagdan, pildig yung ko Lord. Natuo ko nga bright pero napay mo mas bright mo kontrol ako, ilad ko. You see? May suon. Muna sa atong pagigbisog aron kita makatubo. May suon. Aron kita mulambo nga isip pagtuod nga anak sa Dios o katilingban sa Dios may suon. Ato kita punta ni Jesus. Pero ang atong disposition, Lord, tabangig yo ko Lord. Di ko mosalig sa akong profesyon. Di ko mosalig sa akong edad o pagkasinatian. Yes, makatabang sila, pero kulang kayo. Tapad sa yawa, pildi ko sila, pildi po ko. May suon. So ako isumada may suon, no? Diha lang sa Santo Niño, mahimo kitang tinuod nga Kristiyanos. Mahimo ta tinuod nga pamilya sa Dios. Nga naman, kay natay kusog o gahom pagpili sa kinailadman nga hinungdan sa tong pagkahugaw, pagkadautan mison, ang yawa mison. Muna kay kinamatag panabang sa Dios, unsa mang imong konkreto nga lihok o pagdeklarar nga nagkinahanglan ka Dios mison.
Munang si Jesus nga imo mahimamat, no? Dadong kaniya nga to sa simbahan. Nga naman, kay da sa simbahan sama sa ospital, dadong ka sa doktor sa ospital, dadong ka sa mga tambal, unya dasigon ka, kuyugan ka, tumahay mong tambal. So, sigurado ka maayo. In other words, may suod, kanang Jesus nga atong gisangyaw na ato siyang mahimamat diya sa simbahan. Munang musulod kita sa simbahan. Ang atong diya sa simbahan itong madawat ang sakramento. Kaya mag-uon sa mga siging sangpit sa Diyos, unya huwag kay kumpisal. Asan ni mo mahimamat si Jesus? Diya sa simbahan. Diya sa pari nga mapakumpisal. See? So, unsa imong kalig-on pagsukol sa sala, pagpildi sa dautan, imong kalawat may suon. Pero unsa imong pagkalawat kung ikaw ay kasal, kung ikaw ay kumpisal. You see? So, may suon, atong karuhon nga kiling, atong panaw padong sa langit, lisod yung kaayo. Tawhanong palingkamot, pildi ko tang sigurado. Pero mudaog ta, kung nato disposisyon sa kabata, mamuangkon nga tabangunon yung ko, tambalanan yung ko, kuyugan yung ko. So, kinsay mo kuyo na to? Si Jesus. No? O diyan ni Jesus ng sakramento, diyan Jesus ang matabang sa langit, sama ni Birhen Maria o mga santos may son. So, asa man pa doon ni atong dibusyon sa Santo Niño, no? Tuyo na to ato sa dawato, di ba? Ato sa pasunod sa itong kinabuhi. Okay, muna ang atong panabot. Pero matuman ba mo? Basig mapildi, nga naman. Kay iniksuko rin mo pangadji, mutuka dahil mong cellphone, pildi ang mong panaad, o paningkamot ng cellphone. See? Gusto ka mo simba, pero mo muli ang iyawa, unya na. Mahisa sa kumpisal, magpili ka pare, diya mo na. Bright kitang yawa, no? So may soon, mo angkot tangad, dili ta bright. Ikaw para sa unggoy, yes. Ikaw para sa yawa, klaro tang pildi. Muna, ang formula mo soon, munang ligunog sa mot, doon nga itong paningkamot, no? Bisa pa sa itong kahuyangan, mulahot tayo ta, bidagi lamang sa grasya sa Diyos. Busa ang atong grasya sa Diyos, naata pirmi sa Diyos. At pa, wala tayo sala, pirmi. Mula mangumpisal, permi, di kayo once a year lang in taon, oye? No? Mangumpisal kada buwan, ito, libre ito, di ba? Kada semana, ang mortal sino rin mo ikumpisal, hanggang may dili di ay, no? See? Inados mo soon, pareha sa larawan, sa tanom, kahoy, mga soon, sanga o punuan, kita mahimong mabungahon, kung kita pilit kaayo ni Jesus ang punuan. Sa ito pa, kay siya mangga, kita po mangga. Ang bunga, mangga. Kay si Jesus, gugbaw kaluoy, kita mga sanga. Gugbaw kaluoy, kung sa ito mga binuhatan, gugbaw kaluoy, kanang sala, gugbaw kaluoy na. Kung sa pagpilit sa sala, si Jesus ang gamahan ng Diyos. Bata to siya, pinundot man tanga, buduotan niya diya sa pagpubos, o sigurado kita na maluwas. Amen. Manindot pa niya. Si Kristo mianhi aron pagluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa sala ug ni Satanas. Isip katawhan nga nalingkawas pinagi sa grasya ni Kristo, simbahon nato ang Dios sa walay kahadlok ug maghalal o mapag-ampo nga angayan sa iyang pagpaminaw. Diya sa kalinaw mag-ampo kita. Señor Santo Niño, karungi kami. Nga ang simbahan, magpadayon sa pagpakibatok sa kangitngit sa dautan, pinaagi sa kahayag sa Ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maningkamot sa pagpalambo sa katarong
ug magmadasigon sa pagwagtang sa mga daotan nga makaguba sa katilingban ug sa mga pamilya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kamatuoran mahitungod sa mga samad sa sala, sa mga hulga sa yawa, ug sa makalingkawas nga grasya sa Dios. Magdasig unta kanato alang sa pagbangon gikan sa atong mga sala, sa pag-ampo sa kanunay, ug sa dili pag-uyon sa mga tintal sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang ministeryo alang sa spiritual liberation o sa eksorsismo, dili mahimong hinungdan sa kahadlok, kundili mahimong rason sa pagmaya sa makalingkawas nga gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga makapahimot unta sa Dios nga ibayaw ang halandong Teofilo Kamomot ngadto sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura dito sa Binaliw, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, mga ayo sa ilang pisikal o espirituhanon nga mga kaluyahon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kadtong mga nangamatay, makakaplag og kalinaw nga walay katapusan diha sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-ampo kita. Gayong Dios, amo nang itong amahan, wala mo kami gibuhat aron mabuhi ingon nga mga ulipon sa sala, kundili ingon nga imong mga anak nga nagpuyo diya sa kagawasan sa imong grasya. Magmaya unta kami kanunay diya sa imong mabungahon nga kaluoy, sa ingon kami makapadayag sa imong mga buhat sa pagluwas diya kang Jesucristo nga among Ginoo. Amen. May suon, pag-ampo kamo at ang ako ug inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. Dawaton ang tayo sa ginawa ang sakripisyo gikan sa inyong mga kabuhi alang sa pagdayo pagimbaya sa iyang ngalan alang sa tagapuslanas tidulog niyong santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing o sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himo nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, mapasiguli kanamo nga kanimo sa hingpit. Kinabipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi sa Kristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among makasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos. Apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya o pagpabangon ngadto sa kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang katawhan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nga nasa imong langitnong gingharian. Ubusa, duyok sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diya sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayon ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang mong espiritu o pagsantos nining mga gasa o mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha si Jesus og pan, ipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas, mihatag ning pan ngadto sa iyang matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha si Jesus sa kalis. Mipasamat kayo pag-usab og bidaig, mihatag din kalis, ngadto sa iyang matinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, inipan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mga tubang o walagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdome Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa Leo XIV, Arsobispo Alberto, sa tanan mga obispo ug mga kaparian. Inomdome usab ang among mga isong nga namatay. Malawan niya mabanhaw sila. Ug ang tanan ng matay diha sa imong kaluoy. Tara silang tanan apasun sa kahayak sa imong nawon. Kaluoy kami tanan, himwa kami angayan, nga makaambi sa kinibuhing tunghay. Uban ni Maria, ang ina niya ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dagon, ug amo ikaw nga himayon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo magagahom nga mahan, Diyos kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, labi na sa sala sa pagdumot. Atagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug hustisya. Ang among katilingban mulambo o pag-alagad utak kanimo sa hingpit, samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari Dios nga uban luluwas kasi sa Kristo. Ginoong Jesucristo, nag-iyon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala,
kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadulay manaakan ninyo. Pinagi ni Jesus nga miabot 2,000 years ago, ato gidawat ang Dios nga amahan natong tanan. Si Maria, ina natong tanan. Si San Jose, ama-amal tong tanan. Kami ito umatang bidawat po sa managsuon natang tanan. Ato ipakita timaan sa itong malipayong panag-inigsuunay. Peace. Diya sa kaluoy nangayo kita kalinaw ang hatag Jesus na nipili sa sala nga may hinungdan sa away. Kini si Jesus. Kining pan mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan na gidapit sa Ginoo alang sa iyang panihapon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Yung Diyos among langit ng amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaw ta kami kalunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanimo. Kinagipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo, O Jesus, O Jesus nga matamis uyamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan,
nagpakatao ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylua ang akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi og liguna nga akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman nako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Senyor Santo Niño nga mahigugmaon uyamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadaig ug nagaampo ako kanimo nga tagan ako sa imong grasya ug ang gipangayo ko niining nobena. Kun mahiangay sa imong kabubuton ug makaayo sa akong kalag sa pagpadangat sa himaya sa langit. Ikaunom nga adlaw, pangamuyo. O Jesus nga halangdon uyamot, hari sa mga hari o Ginoo sa nga tanan nga naghari sa mga kasing-kasing nga mapaubsanon. Nagluhod og nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga dominasyones nga nagtuman sa imong Diosnon nga pagbuot. Nangamuyo ako kanimo nga maghari ka sa tanang mga katawhan o nga uyunan namo unta ang mga pagtuktok nimo sa among maayong tinguha ug hiambitan namo ang imong santos nga grasya aron sa pagdaig namo kanimo sa walay katapusan sa among himaya sa langit. Diha sa linaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon na Senyor Santo Niño, nga dunggol ang atong mga pag-ampo ug ang petisyon ni ining Eucharistikanhong selebrasyon. O Jesus, nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma, nagluhod ako og nagasimba karon sa imong kahamalan. Nagampo kanimo nga itugot mo ang panagdait o panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes ug ang mga sismatikos o makaila o nagsimba sila sa imong pagka-Dios. Nga paunta nga nagbalik kanimo ang mga magsasala nga may nulusulon. Pagpahulayon mo ang makalag sa purgatorio sa makasakit nila o katagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta o sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Dahil ko sa ulogon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog man lingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin na doon na kita'y mga pahibalo ug mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kaparehang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alauna sa hapon nga misa novena ning ikaunom nga adlaw sa novenaryo. Ngadto sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, ang patronage of Mary Development School Choir sa Bolhoon, Cebu, tanang volunteers o sa tanang mga bisita o deboto nga mitambong og nagsunod sa social media karon. Kanila og kanatong tanan masipang pagpapasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikon selebrar ning misa karon ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, ang Pangulo sa Office of Exorcism sa Archdiocese of Cebu, Reverend Monsignor Romualdo Quintanar, laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga Batang Jesus si Senyor Santo Niño, ato siyang daygod sa atong labing masipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo! Viva Pit Senyor! Viva Pit! Laing masipang pakpak ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog.
Blessing sa mga religious articles. Magampo kita, Amahan sa langit, nagaday kami kalimo, tungod kay imong gipadala ay mong espiritu, nganis among makasing-kasing, o pagtudlo kanamo sa pagampo, binisuni kini makahimanan sa debosyon. Mga debosyonaryo, rosaryuhan, medalya, krusipiho, larawan, mga santos, uban pa makahimanan sa debosyon. Utuluy kami sa paggamit ini, o makatabang kanamo alang sa kasing-kasing ug maligdo nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug pagpahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo, Amahan, pinagi sa Kristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios angko sa kangturan. Amen. Ang Ginoo panaa kaninyo. Manausab kanimo. Ito ko ang inyong mga ulo o atong pangayoon ng panalangin sa Diyos. Si Senyor Santo ninyo manalipod unta o manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalangin unta niya ang atong simbahan o katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mabatanon o panalipdan atong makabataan. Amen. Bukuson unta niya kita niya sa usa-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kanyo ang Dios nga makagawom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Uban ni Maria ug San Jose, lakata mo ug nga malinawon uban saya ang inyong pagtuo. Hinumami nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsoranon. Salamat sa Dios. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Laing masipang pakpak alang kang Senyor Santo Niño.